Higit pa ng pagsaka sa mga kaso sa COVID-19 na panglawas sa mga frontliners na biligro usab nga apektuhan. Si Luan Mirondina sa RTV Presence. Sa matagwangwang sa ambulansya, laing kinabuhi na usab ang nagungaw sa Kakuyaw. Sa Lapu-Lapu City, daw halos matag-adlaw madungog ang wangwang sa ambulansya sa crisis management team nga miresponde sa mga COVID-19 patients nga naglisod na paginhawa. Gibutyag ni Najel Banyasya nga sa padayong pagsaka karon sa COVID-19, 13 ka oras na nga magsulob og PPE ang ilang mga frontliners kay sunod-sunod ang ilang pagresponde sa tawag ug sa paghatod sa mga relief packs. Ug tungod kay risgo usab nga muhunong sila og mga kananan aron mamalit og makaon, gikinahanglang sa headquarters na sila dungang mangaon human maka-disinfect. Don't you know nga, we improvise a system. Gaag driver da mo na mo pakaon sa iyang kauban nga duha ka buo. Because we made it sure nga ang driver dili mo intervene sa mga pasyente nga COVID. No, daw na PPE siya, pero he must be clean. Gahapong adlaw, 129 ang mga bag-ong kaso nga natala sa dakbayan. Hinungdan nga miabot na sa 1,261 ang mga aktibong kaso. Matod ni Dre Gumahin, nursing graduate ug usa ka COVID warrior, nga gikinahanglan silang magsulob og nipis nga sapot tungod kay makaligo man sila sa ilang singot sulod sa pipila ka oras nga pagsulob og PPE. Apan bisan pa man sa kaalimuot ug sa risgo usab nga mataptan sa virus, padayon siya sa pagtrabaho. Sa pagkakaroon ma'am, wala ko na nga mo give up or mo atras or mangita laglaing trabaho kay murag kay bawgi ko ma'am nga risgo kay ni labi na sa akong kagalingon dili lang pud para nako sa akong pamilya mismo kay akong ginikanan ako papa nga senior na nya asthmatic pa. So nindot magud pud sa feeling ma'am nga bisag lisod nga makatabang ta sa nanginahanglan ba. Aron masinati ang pag-anto sa mga frontliners, giswayan usab nako ang pagsulob og PPE. Gitumong nako ang pagsulob nga init usab kaayo ang adlaw. Mga 20 minutos pa lang gani sukad kini nako na sulob, gibati na nako ang kaalimuot ug kaigang. How much more na lang kaha ang mga frontliners nga magsulob niini mga 12 ngadto sa 13 ka oras. Subay niini, mupatuman ang crisis management team ug kausaban sa ilang duty hours aron may saktong pahuway ug makakaon ug ma-dehydrate sila atol sa ilang duty hours. Wa mi ni complain. Nagpahibaw ra mi nga inani among mga sakripisyo aron kamo mabuhi. Inara dili lalim. And ang akong nahadlokan kung kami na mga sakit Dili tiaw ang trabaho sa mga COVID warriors nga mo'y makigharong sa mga COVID positive patients matag adlaw. Busa ang disiplina, pag-amping ug pag-ampo ang labing mahinungdanon ning giatubang nato karon nga pandemya. Uban ni Marlon Melgazo ug Philip Patricio, ako si Luan Mirondina ug kini ang akong short dokyo.